Odette and this is My Negosyo. Welcome to Manabox! My name is Odette Lorente and I am the owner of Manabox. I work as a sales and marketing manager for many years before this business. Nag-start ko sa business last year kay mostly sa mga food offers sa mga kaning mga ubang businesses is fatty foods, mostly jud almost 90% sa tanang kaning makita nimo sa market is mga fatty. So and then ako nga hilig mo kaon og salad, then pandemic dili ka kagawas dahil kanang karon gusto ko mukaw na di ka kagawas dayon. So moto, maybe there are more people like me nga nangita pod sila og mga healthy options. So kanang ako na lang maninda kaysa mag-struggle pa sila pangita. Ganhan ko og healthy kay in times like this nga ga pandemic kailangan jud atang immune system lig-on. So and then ang food offer sa market is very dili siya ingon nga daghan kayo kana mostly unhealthy jud pero ay nana, 90% is unhealthy. So gamay ra nag-offer og healthy option. So unsaon pag healthy sa mga tayo if ang food offers kay very unhealthy. Sa motto to help the people para makahelp ta sa uban nga nagkinahanglan jud labi na sa katong mga people nga na for example diabetic, mostly sa mga nasa market is sweet. If na kay something sa kidney kay mostly sa nasa market is mga kuan na sila, mga fried, mga parat. So mo to ganahan ko ma-help sa mga people, ganahan ko dagang healthy. Gitawag na mo siya Manabox kay Manabox, mana means food for the gods that comes from it came from a word sa Bible. Food for the gods yung concept kay ang materials na gigamit is all natural and God made all the natural things. Gi-offer sa Manabox is nami spring rolls, Vietnamese spring rolls, fruit spring rolls, and then salads, and then nami healthy drinks. Nami grilled chicken spring rolls, shrimp spring rolls, all vegetable spring rolls, mango kani spring rolls. Kani is crab stick, and then we have mango strawberry spring rolls, a mango spring rolls, and avocado mango spring rolls. Salad is we have broccoli salad with chicken, grilled chicken and shrimp salad, grilled chicken salad, and then fruits and vegetable salad, mango kani salad, and then fresh fruit salad. Drinks, we have dragon fruit lemonade, cucumber lemonade, honey lemon refresher, and a mango carrot twist. And then sa detox water, we also have detox water. Mga infused water nga na siya fruits, herbs, and then you can add chia seeds or cucumber or honey. Depende sa imo ha. This is our latest product, dragon fruit lemonade.
product na akong gi-create is ang spring rolls. Kay ganahan jud ko mukha nag-spring rolls. And maybe, kay ganahan man ko, maybe ang uban ganahan sad siya. Vietnamese spring rolls siya na ano siya, shredded siyang na vegetables na gi-roll. Na siya, mura siya salad gihapon, but easier siya nimo makonsume. And then best siya if ang iyahang dressing jud kay anyone can make spring rolls man. Na lang kay lettuce, na lang kay ingredients dira, cucumber, carrots makahimo ka na. And then imong i-practice jud is ang dressing. And after mga pila pa ka days nako gi-release, nag-click siya. But kato giparallel sad nako si salad kay na may uban dili jud ganahan sila og rolls like finger food. So mas ganahan sila og salad. So mo to ga-create pud kog salads. Challenges before is wala pa ko'y supplier, so ako mangumpra tanan sa mga 3 to 4 hours sa akong tulo ako pa yung production, plus kung wala gi driver and then bulk ang order ako pa ang mo deliver, so mga 3 to 4 hours lang ang akong tulog ato nga time. But karon na may mga 5 kabuok lain sila nga department, lain sila nga area, lain ang sa spring rolls nga Vietnamese, lain sa fruits, and then lain sa salads, lain sa drinks, lain ang tigpak. So kulang na lang is karon kay on hand budget ko sa sales and marketing, plus in general ako jud na. Delivery na mo sa vegetables is daily para to ensure nga fresh jud ang amo ang products, and then among supplies, and then naman sad sila ang suppliers, naman sad sila proper storage nga from gikan jud sa farm diretso sa ilaha, and then sila na ang mag-store sa vegetables properly. Based sa market analysis namo, based sa other competitors namo, some are offering salads, healthy salads sila, but dili sila low carb, and then dili sad sila low fat. So basically offer lang sila og healthy foods. And then there are people man nga looking for healthy options nga fit sad sa ilang diet, like nag-less sila carbs, nag-less sila og fat, or uban nag-intermittent fasting sila, na less ilang sugar, and then others food is they are serving healthy food, but uban kay like na sila fried, and then amo is eliminate jud ang fried, wala mi fried, less jud ang amo ang oils. When I started this business, ni-shift ko sa akong diet para ka-relate ko sa ang mga clients. Kay before, very jud ko, meat eater jud ko. Dili pwede nga wala jud na walay pork, walay chicken, walay fried. Kay makagana man gud sa kaon, especially if fried siya. But when I started this, kailangan ko mo shift para maka-adapt sad ko sa akong mga clients. And then before sad, mahilig sad ko sa salad, but dili totally serious like karon nga nag-change ko sa akong diet. Like karon nag-pescatarian diet na ko, seafood and vegetables na akong kaunan, no pork, no chicken, no beef, to help sad sa environment. My advice nga mahatag sa mga starting entrepreneurs is start lang if unsay naanin mo, kay if gusto jud si God, if i-provide na niya, i-provide jud na niya. And then if willing sad ka mo commit like for example mo commit ka nga gusto ko ani nga business, you do whatever it takes. Kay if dili ka mo commit nga imo jud na siyang buhaton, wala ra plan ra jud na siya kutob.
Ana, kung gusto ganahan ko ani nga business but dili ka mo act, dili ka mo commit nga 100% ako jud ni siyang buhaton, responsible ko ani nga decision, wala jud na siya. So if unsa ang nani mo start ka kay if naman gihatag man sa God if unsa imong need, ang imuha na lang is unsa dapat resourceful ka nga mo gamit ana nga resources para mo grow ka.